So hello guys, no, naabot na dyan akong parcel guys na wireless microphone para sa atong mag-vlog taba no. Kung mahilig ka mag voice over. Tingnan nato ni Gabri guys kung legit ba gining wireless na microphone. Kita na ni guys, 1,000 kapin lang. Tanaw na to ni kung sa quality ani niya. Ating kabalot guys oh. So mao din siya guys oh. Tanawan nyo guys. Karton pa lang guys, murag okay guys, murag legit yun guys. Oh, so talaga gamit og mic mga guys, mo lang malungog jud ang andar sa ceiling fan. So karon guys, ato din yung testingan ng wireless microphone no. Mao ni siya guys ang TNW 837 wireless microphone. So nag-order ko ni guys, testingan ako ni siya o gamit. Nindot mo daw ni guys, nakakita mo sa mga feedback ani nindot daw. Tino da na ko yung mga kuan wireless microphone na isa baraton nito guys, nasa 200. Pero ang problema ato niya guys, dali lagi kay malubat kini ato yung testingan ron siya. Ato na nabrihan guys. Wala pa ko nagbutang og mic kay atong testingan ron. Kung saan pagpagana, ako pong tudluan to mo kung saan ito pagpagana. Ato na nabrihan guys, tanaw na to. Mao ni yang manual ni guys, so kini mao ni yang manual pero di na to ni ginabasa guys, ginadapil na to ni, ginabay na to na. So mao ni yang sulod guys, so gwapo kay guys, so tanaw guys. O dapat siya kiting cover guys no para sa kung mag-vlog mo sa kusog na hangin, pwede na to butangan yung ang atong kuan ni wireless microphone no. So tanaw sa nato ning uban ani. Nindot po guys kay napo sa cords guys no. Pwede ra ba to i-supply so tapos ng liog. Nya napo sa icon guys kini oh. So mao ni siya guys, pwede na to ni sa ipit. Pero dali ra man kay ni guys. Pero gyud dali ani. Tong nakabalo na i-store na lang mo. Kay nagsugod-sugod pa parehas sa kuha vlog. Ako kung i-share no kasi kung uban wala pa kabalo no. Ano na share lang ta diri. Tapos sa icon guys, tapos sa bago sudlan na. Cute po kayo guys, okay po kayo guys no. Kompleto na gud guys. Ya, kita ra gud ani guys, 1,000 ra kapin. Sulit kayo mong guys no, okay kayo 1,000 kapin. Mao na ni siya guys, mawa. So duha ni kabuk mic guys kina. Kini siya guys, mao na yang receiver niya guys. Kung type C mo cellphone, pwede ni siya guys, ya, pwede po ni siya iOS no. Kung malubat ni siya guys, pwede ra po nimo i-charge diri ka direct niya. Kung dili gali guys, pwede ra po diri nimo i-charge guys. Kagwapo ani niya guys kay kini sa nga microphone, makita nimo pilay bar sa imong microphone bitaw. Tanawa guys, ako ipakita oh. O kana siya, makita nimo niya siya diri. Kung malubat ni siya guys, pwede po nimo ni siya i-charge. Dili ra po nimo isaksak mo. Karon guys, ato na yung testingan og pagana no. Sa tinod bitaw guys, kay nalibog pud ko ani kung sa pag unik no kay morning akong i-share kay ron matudluan kun mo katong pagkabalo no. Dahil ragid kung na kay mic kay sa wala pa ani, wala tay mic. So ato na ni paslock guys ha. Iyon lang nimo ni guys, okay slito lang nimo ni na skillet kini. Ya. Duha na may nagkakunik kani nga green, so nigana na gini siya no. Yan kini mo ni yang magnet guys. So pwede na to ipit ra sa sanina. Parehas ani guys, so yana ra na to. So, okay guys, sulit kay mong 1,000 kapin. Oh, ano guys, lahir gyud no. Kaysa kung wala kay mic ini na lang mic. Nindot jud atong tingog gamay lang. Sa wala pa kabalo guys, kung saan pa kunik, anhira mo diri sa setting guys. Anang settings bitaw guys. O kanap slito niyo na. Kauman diri sa search engine, diri sa baba bitaw guys. I-type lang nimo guys ang OTG. Pag type nimo guys, naa na siyang mugawas guys oh. OTG. Na slito nimo ng OTG. Pag kauman, iyon lang nimong OTG connection guys. Ini siya guys oh. OTG connection, iyon lang nimo na pagkauman oh. Atong testingan guys ha kung mugana diri sa isa ka cellphone. So nakauna to siya guys. Ato sa ning ibton guys ha. Parehas ani guys oh, isa ready siga kana siya. Sabot na siya nga wala pa dyan na siya ka-connect, nakaon lang na siya. No, so ato na i-paslap. Tinga to paslap. So mara guys oh, napasabot na siya nga i-connect na. Tanan na to sa mic. Kung duha na gayang siga, pasabot na nga pwede na kamo istorya no. Tanaw guys, duha na yang siga ang green, pasabot na siya, connected na silang duha. So mao lang to guys no. Daghang salamat nga kung nagustuhan ninyo ang video guys, paki-follow lang og share para katabang ko pa sa uban guys ba no. Daghang salamat sa inyong suporta ug pagtanaw.